Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Oh, niya na ta sa among jewelry store. Oh, day. Tanawa, day. Pagkanindot sa mga display. Bitaw no. Bong, tapila man na. Kanang one set o kanang kwintas, arius, sing-sing o bracelet. Naay tag 180,000. Ha? Pagpili, tsura. Asa may imo, ana? Chona, baby. Pagpili ka. Ayaw lang, di ta ka-afford, ana, uy. Pagka-afford kong hatag nimo. Bong. Ayaw gara-gara, bong, uy. Oh, di na gara-gara. Miss May, papili ang akong asawa. Oh. Yes, sir. Asa may imani, ma'am? Pupili lang, ma'am. Bong, wa ka magtiaw. Hala, uy. Papili na yung day. Bong, wa ba ka magtiaw, bong? Go ahead na. Dakaw na, ha? Kay ato na ko ang akong kasosyo. Dihaw na mo, ha? O, sige na, uy. Ipapili ka. Ipapili ka ni Wong. Wa ka bumog. Okay. May, tabagan ta kagtawad ng arius. Sige, please. Dire. Pikas Okay na. Ang bracelet. Okay. Isulog na yun. Sige na. Okay. Day, ang kwintas, day. Wow. Day, puro ba ka na sakit og hipa? Ayaw mo. Yelo kayo. Angayan, couple. Ay, sus. Kung maghiskot ang angayan, kung na-word nga labo pas angayan naman na ikaw. Sige na, day. Burag yung kag si Marian de la Reva. Unsa? Obong, tanawa nung say mo. Angayan kayo, nustyo na, no? Yeah. Okay kayo. Bong, sure ka. Tagan ko ni mo ini. Ikasulti na ko. O di ko bakakon. Thank you, love. Ay, pasalamat. Og, ikaw, Apple, naglaway lang. di ka maglaway. Kay imo. Uy, klaro dia, uy. Ha? Saba ko dia biyong, uy. Pagpili. Sige na. Hala, no. Mura kong kaging o kalit. Sige, magpili ko, pero... Pero unsa? Ay, di lang paresa na kang tuna. Kada lang ubos-ubos lang ako, baka maikog ko. Pagpili. Go. Human kay rides po ta, ha? Mag-rides po ta, okay? Chun, unsa itong sakyan? Matag ni my love, Bong. Mag-jet skiing ta. Wow! Jet skiing? Yes, jet skiing. Kamu lang, bilin lang ko. Ha? Kuyog to, ayaw sa mga KJ, mga ikaw. Uy, nga nung tawon, kamu lang lagi, kay 3 sa crowd, no? Dapat ay kuyog ta. Ikay among photographer. Ay, love! Hinday lang, love! Pagurit lang, ha? Trust me. Oh my God! Ay! Asa naman sa love? Banana boat rides ta. Wow! Banana boat ride! Gusto ko nga ma-enjoy mo. Come on. Dali na, love. Yes, love. Sunod mo na ko, ha? Dali. Sige na. Yes, love. Ay, ito na siya. Ano dayon? Sunod na siya, dali. Ice cream init pa?
Ice cream! Init pa! Nay! Oh! Nay! Oh! Nay, ice cream mo glaw, Nay! Di Adong! Yes! Dali, palit ka! Taksan ka. Palit ko, Nay, palit ko. Dali. Lami ka rin, di ka magmahal eh, Dong. Ewan ka, init ni mo ice cream, Nay. Naiinit na si Bugnaw. Palit ka, Nay. Okay! Oh, bayo saman. Oh. Huro to imong easy cream. Huro to taon ba karon mo, reflex na sa ta. Ay, puway sa inuutso. Oo, pahuwes ta. Wa pa masay customer pahuwes ta. Sandik sa ta. Init kaysa? Askang grabe ang inita bay. Porbida, no? Oo. Ay, naon ni may. Pagtung taon. Silang. Lag-gong ta. Basta importante, trabaho. Wala problema. Matay, angay pang pagwapuhan bay. Okay. Focus lang kita sa pagpangita o kwarta para sa pamilya. Okay, raglagom. Basta naipuwata. Oh, silpon mo. Oh, kaditang, ha? Babay. Ako langga. Ha? Imulaga? Oh. Tutubag ka, di yun. Hello, langga. Langga, Dong, kumusta na ka diha? Ay, di ay taon. Bago pa ko na magpanuroy dahil pamaligyaw ka ice cream. Karoon, ani na sad ko, mag-reflex na sad ko. Nakakaon na ka? Oh, kuan kining wa para bada. Ha? Ay, ganun mo magkamukaon. Uy, gusto ka masakit ka? Kuan day kining. Ay, ganun pa badlong, Dong. Kaon ka. Kaya di ko gusto mapasmo ka. Inday. Si Ida Athena, kumusta? Okay ra. Okay ra si Inday Athena. Oy, paulig diretsyo ha. Gikan ka mag-reflex, paulig diretsyo. Tingalig. Mangabang ka ha? Sa mga bang. Wara ba ko diha? Basig magkita mo og ang imong ex. Dili taon lang gawi. Dili. Bantay bitaw ha? Inday, kano sa kamuli? Manawag la ko. Sige na, bye. Bye. Nawag na kita, bay. Nawag kita. Masiro bimbro na bakilid, ha? Kasi bakilid. Dili kalab. Kamuang. Kabasa na ka ito nila. Basta na itong ginawa nila. Basa ko atong ginawa nila. Pero, matay ba nga, bay? Ano ba? Kasukaan ko. Ha? Iba man nga wa pagkukaon. Suko. Di sa gustong mapasmo ko. Oh. Kana, paila ba nga mahal ko niya. Ando! Okay naman ko diri, Nay. Bantayin na sa tatay ni mo diha ha, kay wara ba ko diha. Bantayan ako? Nganong bantayan man ako, Nay? Basig manguyab na diha, kay wa ko diha ron. Ha? Dili na mahimo ni tatay ni mo, Nay, uy. Mahal ka niya. Athena, Gabi, Nay. Way maayong kinatulgan sa tatay. Nya karong buntag, sayo kay nga nasigig tanaw sa imong picture. ha? Mao ba? O, Nay. Mahal ka ni tatay, Nay. Basta, pag binuutan diha, Nay. Yabag man ka, eh. Ano di ay? Nagunsa di ko diri, nagbinuang ko? Ikaw rin na ibaw. Pagtarong ano mong pagkatawa, Athena? Sorry, Nay. Sige na, bye na. Hanggaw bata Murasag nakatag-anda. Nakita ti ka nga may gikasulti ka sa cellphone. Oo, bitaw. Kinsay nanawag nimo? Ha? Ang amahan si mga anak? Dili, uy. Ang akong anak ang akong gikasulti. Ayaw pa makak. Wala kibong. Si Athena ang akong gikasulti, ang akong anak. Okay. Para malipay ang imong anak, hatagan ako siya og kwintas. Ha? Silbing ako regalo kaniya sa iyang pag-graduate. Bong. Graduate ay magkahaang imong anak. Mao nga hatagan ako siya og regalo. Salamat, Bong. Basta ako'y magpanggap. Di gid ko magmahay. Thank you, Bong. Oh, salita bo? Katinuktok man ka. Gikapoy ka sa itong rides? Wa man. Nga nga naman ka.
Hatagan ni Bong ang akong anak og kwintas. Oh. Nya, masaya ka. Come on. Konsensya man ko. Hey, konsensya ha. Ano man? Kay matod ni Athena, nga si Alan, dugay ko yung natuho gabi Nya karon ko ron sayo sa buntag. Nagsikonog tanaw sa kong picture. Mao ba? O Apple. Pero okay lang, way problema. Naarman day na. Kupaw na sad. Nagkunahuna lang ko. Kung maabot ang higayon nga mahibaw sa Alan ba? Bitaw sa. Yan sa buhaton ni mo. Ay, wala ko mahibaw Pero ang laing problema, kung mahibaw si Bong, nga nagtipon mong Alan, unsa kay buhaton ni Bong? Masa na akong giuna-huna, usasad na. Makadawat ka si Bong, nga imo ra siyang gipatuo nga single mom ka? Apple. Tanaw ba na ako, murag? Nadutla na sa buong ni mo, day. Saba, yay. Chona? Love? Love? Gipadad di ka ice cream? Ice cream? Yes, ice cream. Di ni flavor of the road, ha? Special ni. Si Alan, namalikyag ice cream. Chona? Nansa ka? Ha? Ano ka magdatulala? Ngano ka, uy? Kuanin ka ng taas mo ko lang akong sugar. Oh, mau ba? Kaon. Kumani mo kaon, ipakonsulta ti ka sa akong amigong doktor. Bong. Ako kumpare diri sa Boracay o sa ka doktor. Dado ti ka. Ano, ayaw na lang, uy. Gusto ko makasiguro sa imong kahimtang. Ha? Basta ako'y magpangga. Hindi ko magmahay. Girl, sana. Sige na. Nindot kayo nas Bong, oh. Mapinagaon ka ayo, day. Yes. Ayaw lang abusari ang akong kaayo. Kay bati pod ko kinaiyag mao ni masuko. Love. Ako nang gikuha ang putos sa ice cream. Para mukaon ka. Magpanos-panos ta. Mutila ka sa ice cream. Mutila sad ko. How sweet naman. Sa tatay, nga nilihig. Tay! Ay. Oh! Tay! Hindi. Ako na silihig, be. Ay, ako na. Happy na naman man. Padayon nas pagtuon. Haman akong tuon. Nanimpiyo ko inday, kaya mga buta na pa si nanay ni mo karong adlaw. Muuli na tayo sa nanay ron? Mauli na to siya, uy. Di na ba dyan to gusto nga magtanaw nga hugaw ang palibot, hinungdan nga nanilig ko. Tabangan na lang ka, tay. Salamat, anak. Abot din siya karon? Si Chuna ba? Bay mo dong? Okay kayo. Pero plano yan sakyan, barko. Plano ay. Silang nga. Nanawag na ko. Nawag. Kadita ha. Hello. Hello, Langga. Namin sa airport. Mga 30 minutes, mularga na mi. Balik na mi dag Cebu. Uy, salamat din taon kayo. Gilutuan biya tika kumbay, day. Unsa? Paabot mo yung day Athena, ha, Langga? Okay. Malipay gud mo inig abot nako kay naa ko'y dang sinugkatan para ninyo. Oh, salamat kayo. Sige na, bye. Bye-bye. Basta. Bye. Uli na si Chuna, bay. Tanaw na ko, murag aso-aso ng lumbuti mo. Kanya yung mga tubangan mo, sirit-sirit. Ama mo. Ikaw ba yan mo, eh? Ay, salamat. Tugpa nagibidires maktan. Ay, nagpiyang pamangkunis, Bong. Love? Love niya na ta, love. Musugat si Humba na to, love? Of course. Masugat siya. May noon. At tuta mo diretso sa bahay. Aha? Gusto kong mapahuway. Magkauban ka.
Bong, Gusto kong matug nga naa ka sa kong bukton magunlan. unsa? Ay ko gina nga balibaran ko nimo. Bong, Okay. Mga naog na ta. si Apple. Tato na ta? Oo, okay. Dali. Sarang atong baggage. Ang imong bag, Chuna. Palihog ko. Okay. Niya na, nagkadoon na. Ups. Ay, thank you. Ang kangkong. Palihog ko. Ups. Thank you, Apple. Niya na, sarap ang bag. So, okay na? Si Bong. Nag-CR. Ay, nanay. Nigawas na ay. Budi siya kag-uli. Dili man mo sugot nga. Muli ko. Dadon ko yan sa iyang bay. Kay gusto siya nga mo pahuway kauban ko. Ano? Nangyari na. Sampad ya, uy. Ba, sige mong gibal-libol yung itlog ta. Mo? Nagpangita ni mo. Yabag ka magitaon, uy. Wa pa man lagi naabot sa nanay, tay. Bitaw da. Delete ang plano, anak. Pero di balik sa lagi. Nahotdan, madadrin. May pagato na nagisugat sa nanay, tay. Lisod mo sa musugat, Inday. Awan na. Wa man siya maingon nga magpasugat siya. Kasukan pa lang niya, ta. Nga nang masuko man siya. Ibaw naman kang nanay ni mo. Paabot lang ta. Ikanaog ang bag ni Chuna humba. Sir. Ikaw, Apple, ihatod kang humba. Apple? Yes, Bong. Sabi mo na kung nagtuog ka. Wala. Sorry. Salamat kay Bong. Chuna, Ah, ari lang siya na sa bahay, ha? wala problema. Maguna ko, Chuna. Restaurant pa ko. Okay, sige. Muna ko ni mag-uli. O, sige, Paul. Masunod lang ko ni mo. Uy, ayaw imaritis na itong lakaw, ha? Of course. Ano naman taon, uy? Uy, taon, day. Wag yun ko yung taon. Magmahay nga nagpuyog ko ninyo. Gipalitan pa kong souvenirs. Giyatagan pa kong jewelries. Og, sa meeting, sila rin nag-meeting. Wa tagi apil. Okay rin, day. Ang importante, enjoy ta. Tuan na si Apple. Gihatod na ni Humba. Good. O ikaw, don't worry. Mga 1 hour lang. Resta. Then, magkapauli ka na. Basta baya, ha? Ano? Gimingaw ka sa amahan sa imong anak. Bong, Gusto kong kalimtan mo na ang amahan sa imong anak. Pamalin ka magpuyo. Nako'y condo unit. Nasa Jones. Balhin mo puyo. unsa? Kondo? Yes, condo. Balhin mo puyo uban sa imong anak. Okay? Bong, mayo kayo ang imong offer. Nindot kaayo, pero, Pero unsa? hinahinayon una na ako pasabot ang akong anak, ha? Oh. Di nimo kaya ang pagpasabot ka niya? No, dili ko gusto makalitan siya. Ako mo explicar niya. Ayaw lang. Muhangyo lang ko nimo, please. Tagay ko kikayon nga, mo pasabot sa akong anak. Oh, baba. Okay. Sige na, katog na. Mo pahuway ka man ka, ha? Sige na. Yes. Og, aron ko magkatog. Gusto ko magkatog mayo ba? Dali mo na. Ha? Hoy! Bong! Bong, Madutlan ako nimo. hibaw ko. Daghan mi, diba?
Kinsay nagsulti nimo? Ikaw pa, kanang imong estilo. Daghan kay mayapak nimo. Usa ka sa pinaka-the best. Sure. Asa na goods nanay, tay? Nami, nalang nagitingali na eh. Akong tawagan, uy. Basig masuko. Hindi lagi. Ako'y manawag. Sige. Akong anak. Mo ba? Imong anak ang nanawag. Akong anak. Nagita rin mo? Mau cute. Kay kaditsa. Hello? Yes. Yes, Athena. Na-delayed ang aeroplano. 2 hours ang delayed. Ayaw ka bala ka. Mga 30 minutes. Maabot ako diya sa ato. Okay. Bye. Uli na ka? Andun ako. Ayaw kalimot, ha? Ang kwintas. Akong gasa sa imong anak. Okay. Ay kabala ka. Ihatag na ako. Kadiyat. Oh, Dawata. kwarta? 10,000. Paliti og lami ang pagkaon ng imong anak. Thank you. Ipatot ka kang humba, ha? Kadiyat kay tawagan ako. Sige. Salamat. Murag delete yun yung prano ba? Di ba napikas? Gaunang unahan, yung lubot, wait, pasitaw ato siya dito. Lagi. Hindi, ito na. Lisura ning kalakihan. Doldre. Dere, sige sa ginuktok eh. Dere. Saka eh. Kumanay mo tawagan man mo nanay nimo, di ba? Mayo gid nga akong gitawagan, tay. Naibawta nga, mao ganay na hitabo. 30 minutes. Moabot na siya. Tay sa 30. Hapit ka! Oy! Uy! Autong may hunong sa unahan. Tanawa. Auto. Wala silang ka. Na siya. Ay, salamat. Down. Uy, Tuna, nanisugad mo eh. Akong ikagaw. Sige na, humba. Larga na. Ako nang ikagaw. Okay. Langga! Salamat Langga! daw. Kumusta na ka? Ay, niya, mao gihapon. Huway na kuwang. Chona gihapon. Kimingaw na kay kunin mo, Langga. Langga. Pero walang pasain na ni Maho. Mukhang adlaw ka naligo. Kuhan kining, kuhan man day ka na. Gikan ba ko nga nanuroy. Init kayo. Sapa, oy. Nak! Dali! Dali, palihog ko, nak. Dali. Dadani ako mga dabi, palihog. Sige, nay. Kini, dadani, Uy, tanaw na ko ni mo, nay. Numurang kag-artista. Unsa? Tarong, oy. Lagi. Ang ayon kay ka nga nagsalubog short nga puti. O niya, black ang shirt. O niya, tanawa, nagsunglasses pagid ka. Mo ba, nak? Sus, tatay ay. Samot ka nagka-inlove ni mo, nay. Saba niya, oy, atin na. Tinuod na. Oy, nagpaabot sa doy ka, butong? Ay, oo, taon. Ay, doon ako'y sinugatan. Nako'y sinugatan ni mo. Mau ba? Mamayo, hinon? Kadira o dawata. T-shirt ka na ay markang Boracay, tanawa. W. Na, patay ng nagdaan na. Nasa key holder, tanawa ka na ay. Awang key holder. Ari. Key holder na, key holder. Lamat kayo. Ay, hindi apag ikaw, kana, ay mo na. Ay, kanindo tadi ikaw, tao. Doon nagiganti ang imong pagpaabot, di ba, no? Salamat, taon kayo. Salamat, na. Wajod, mausik yung magpaabot na ibutong sa akong pinangda. Og ang akong dudong alan. Siyempre, kana, o. Oy,
W. Patay na lagi ana. Palitan ko ni mo. Uy, short man eh. Short. Oo, dapat t-shirt. T-shirt. Kausad. Kao. Palitan pagiti ka og kanang white t-shirt para dili ka mulagom pag-ayo. Sweatshirt. Sweatshirt niya, white t-shirt sad. Di ba? Tanawan nindot, no? Maragsakto kayo ni. Salamat kayo, Inday, ha? Ni apag-yun ka ni. Palitan ta ka grilo. Rilo! Ha? Rilo! Nindot dong, no? Kanindot, ani. Uy. Wow, daghan na gud ana nay. Syempre, oy. Pinangga na ko imong tatay Alan. Salamat din taon lang ka. Ang ako nay. Espesyal ang imo anak. Unsa man ka-espesyal? Asa man nay? Kani, Eng, mauni. Hala. Unsa man ni nay? Unsa lagi ni ka small box? Ablihi, anak. Sige na. Unsa man day ni? Wow! Daan pa ko kulintas gid lagi. Gold necklace! Ay, yes, anak. Siguro ka nay ako ni? Yes, of course. Imo na, anak. Kanindot ba yataon, ana, Inday? Tagpila na lang ka. Ay na lang pangutan na. Scratch ha, Alan. Ay na lang pangutan na. Nanay, uy. Ako na regalo ni mo kay happy ta ka mo graduate. Nay, thank you. Thank you, Nay. Nalipay ka, anak, ha? Yes, Nay. Lipay gid kaayo ko. Ikaw, Alan, isa man nalipay ka dong? Sobra. Sobra lang ka. Believe si ko ni mas ka. Believe ba na ko ni mo? Ay ka na. Maunay gusto na akong madungugi ka ni mo, Alan. Kanang mo believe ka na ako. Diskarte ni. O para gyud nis atong kaayuhan. Langga. Asa ko to bagi mo paghatod kang tsuna humpa? Murag dito kinapit sa ila, sir. Okay. Dunay lalaki nga sugad niya. Lalaki? Kinsa misugat ka niya, ha? Humba? Ay, ako na ito ikagaw, sir, eh. Mao ba? Sir, iyang ikagaw. Ikagaw. Ngisi maga, Ay, kuhan, basta dili pagani kapulan, siluso ka. Tontong bata. Di ba, sir? Diha ka na, humba. Ay, aksyon selos ta. Tanaw na kong tsuna. Nagkapulikin og da siya mga pinalit. Kinsa babae nga dili mayabag. Dadon og suroy-suroy sa mga tulispat. Pamalitan pa. Tikang-kang yun. Doy, palitan ako, Doy. Uy, butang. Oh. Ay, butang di ay. Saya ato butang ay. Palitan ako suka diha kanang France nga pinakurat. No, suka pinakurat. Di ako ayo ay. Taglabintang botilya. Salang. Palihog ko kay nagdali ko. Okay, pero. Ayan. Ayaw na pagdali. No. Magsulti na ta. May abot is tsuna, no? Abot kayo. Ano, kita di ka, ha? Kita kayo ko. Hinatod pagkotse. Kutsi kayo, sino kayo? Marag ka kaigdaan, no? Kaya tanaw na ko, marag nagkapuliki man to. Ang gisugat pa taong Alan. Naggal kayong dala. Kuan. Tagan mo ko siya mga dala. Mau ba? Mau ba? So, kung daghan na sa di ay datong. Datong? Yes, datong, bayot. Garo ko taon, madukon siya napalit. Ang saman, doon na si kwarta. Asam si kwarta? Sindoy. May tanaw mo dyan ko sa pagkanaog niya. Bayan niya. Tanaw na ako. Murag gikas Dubai. Doy. Lagi. Maragikan sa gawas ba, OFW. Unya ba yun? Ilasan ko. Lasan? Ano man? Nakakita pa yun ko ngayong bihag kon si Alan. Sa pag-iyan mo na batayan? Kabantay mo dyan ko, of course naman, no? Bihag kan pa. Unya, ang inasintang Alan in taon, nakita na ko, may pahiyong taon, nalipay, nga bihag ka ni Chona. Bitaw, lipay kay bayala taon, oy. Huwag isa mati nga, pagka-inosente. Huwag isa mati nga, ano daghanong kasa, ang taon ni Chona. Sintoy.
Nay, kumusta ang meeting na dito sa Boracay? Ay, okay na gid kaayo, pangga. Ba? Ninduta des dapit sa Boracay, no? Mo ba? Di gyud ka magmahay dito. Amo da, manduta gid dito no. Si Apple, kuyogin ninyo. Ay, oo. Kuyo gid si Apple. Uy, Ah. tuod di ay, kuyo gid niya ko ha. Magpalit tag refrigerator, ingon man TV. Refrigerator o TV? Yes, magkapalit ta. Hindi kag kwarta lang ka. Sa akong trabaho, advance. Mo ba ka? Madiskarte ni imong asawa lang ga. Busa, ang importante, maurag yun ang imong pagsabot. Sabot lang yun. Unsay sabton ako. Sa ako nang giingon nimo, madiskarte ning asawa nimo. Numero 1 puhunan maoning akong beauty lang ga. Inday, Chuna. Oh, ug proud ka. Nga sa akong panagway, daghan pang mayabag na ko, Alan. Dili ikalimuy, dong Alan. Nga usa sa puhunan ning imong langga, mao nga akong beauty, di ba? Kuan kini. Admitted man nga ako dili ko professional, way degree, pero kamaong mo diskarte. Undergrad, pero may guts. Mo na ginaingon langga, no guts, no glory, di ba? Tuod sad, no? Mutuo ko ni mo niya na langga. Nindot yun dito sa Boracay, no? Ay, nindot gyud. Pero doon na say daghan nga maayo diri sa ato nga mga nindot nga mga beach. Niya sa ato sa probinsya sa Cebu, sa Bohol, Camotes, na may daghan. Badyan, na ilambog, di ba? Sa Panglao, Bohol, sa Camotes na ay mangudlong. Sa Santa Fe, mga nindot kay mga beaches dito. Dili pintaan ang ato sa dungoy. Pero dito day, daghang gid ang foreigner dito, no? Daghan gid kaayo. Naka-selfie kog foreigner. Kakita ka, gisan man to nako. Kakita bitaw ko. Kung makaadto ka dito, no, na daghang foreigner nga mga babay. Mga sexy kaayo, tupis sa giisulob. Mao ba? Kung makaadto ka dito, diskarte sad. Ayaw palupig. Sikit og mga foreigner nga babay dong. Ha? Oo, sikit sad. Diskarte man na. Kung mahimo, panguyab og foreigner nga babay. Ako manguyab? Panguyab! Kung makauyab kag foreigner dong, sabot kog ka-in love ni mo. Ayabag na. Ano man? Laki! Tinuod, musamot kog ka-in love ni mo. Ngano lagi tawo mo samot magkakain love na ako kung makauyaw ko foreigner nga babay? Ay, nagpasabot lang na nga dili basta-basta ang akong langgaalan. Kauyon mo ganing foreigner? Ako pa ka ha? Langga, sugot ka nga manguyab ko foreigner? Ay, wa na'y problema. Uy, okay gud kaayo. Uy. Oh, laki. Mao ba? Proud ko kun mahimo mo na. Uy. Ayaw sa dampinay. Uy, kay mainsulto ko, ana. Pero kung foreigner, okay kay ko. Ilapi na og may datong gikan sa foreigner? Datong? Yes. Datong dong. Foreigner na gud na. Sa ato pa dollars, bigatin ka. Uy, bigatin? Basta, saktos bigay, wa gyud nay problema nako. Ang importante, diskarte. Sa ato pa, kung may tabo na, okay rin yung gana. Okay ra lagi in taon kay ko, ana. Uy, ka-importante rong panahuna, no? Utak ang gamitin. Importante makakwarta ta. Chuna. Kay baw ka, kadtong foreigner nga nakig-selfie nako. Mura ra bag nakauyon to nako lang ba? Baya, no? O lagi, ako man tong akong gicharcharan. Say gicharchara niyo. O lagi, gicharcharan to nako. Basig mo apas to nako diri sa Cebu. Nga mga tragod. Mga apas mo? Usay mo apas? Ha? Time pa sa ka, iba ni mo aksyon. Tuan na gyud, mao na gyud na aksyon na kasuko. Ayaw kasuko, diskarte ning ato. Unsa man okay ka? Wa maguday kining nga. Ano man nagselos ka? Ngano? Dili di ay. Ay, unsa ay pagselos oy? Ha? Ako? Dili magsilos? Bida sa nang istoryaho eh. Nga nung taong dili ko magsilos lang. Nga nung taon. Ha? Ikaw ba? Ako na laging giingon ni mo. Kining ato, diskarte. Ay, diskarte lagi. Pero kung mo apas,
Unya, ako, gatawa lang ko. Pahiyong na ko. Di ko magsilos. Kung mo ari ang foreigner niya, makikita nimo. Ayaw! Mahimo ba guna? Mahimo kaayo. Basta kay magkasinabtan na ita. Oh, lain na sa na istorya langga, oy. Kung mo apas dire, unya mo hatag og $10,000. Ah? $10,000? Oh, $10,000. Pilay equivalent anak dire sa ato? 550,000 pesos. Tunga sa milyon kapin langga. Langga? Unya. Kaya lang. Tugutan ta. Okay ka? Magaan ka ng $10,000. Sa may tubang na. Paraygan lang na ako. Diskarte na sad. Di, tingali na batas konsensya na ko eh. Oh, Alan! Day? Ina? Naibutong. Napiling mo ka. Ha? Ano ka? Wa naman, Noy. May problema ka? Kuan kining... Ako mong kong gipa-appraise nga akong kwintas na ibutong. Dito ko sa Emlulier. Akong gipangutana kun pilay dawat kun iprinda. Oh, sakto. Ito hinatag ni mama ni mo, ha? Katong gold necklace? O, na ibutong. Ay, sa man? Tinuot to? Dili to kanang hinugasan tawag limonsito niya humulag maksido inana asin bitsin, ha? Tinuot to bulawan, ha? Dili na ibutong, uy. Hibaw ka pilay dawat? Okay nga no, pila may dawat ito. Dili to hinugasan limonsito. Kung akong iprinda, dawato nila 50,000. Oh, ano? 50,050? Probita no? Kamahal ko na yato na 50,000. Maula kinoy butong. Noy, ayaw pagsaba nilang nanay tatay ha. Nga ako nang gipangutana og pilay dawat kong iprinda. Kabdaka na rin. Tay ko baan sa ko ng style. Wala probida. Di ko masabaan oy. Nakuha ko na yung dawat ay. Mao gani, Noy. Nakapanghinukto ko din eh. Nakapanghinukto ko kay pilam day kantidad ani mo ang kwintas nga gipalit ni nanay. Ako day, kana sa ako lang na naibaw, sa ako lang sa ko'y amigo, taon nga, manawat, palit-palit, o kwintas ka ng mga putol. Sa ako naibawaan, ha? Ang dawat ko na ang usa ka alahas, murag katungas presyo. Onsa? Amo, tinuod ba? Basin sa iyop ko. O, diin man si nanay og dakong kantidad nga gipalit niya sa kong kwintas. Oh, ha? Sa ato pa, gisulduhan na di siya sa iyang trabaho. O kung gisulduhan man gani, lirik po tingali kaabot og 100,000 doy, uy. Diba? Speechless ko, ana. Di ko katubag, di ba, anak? Oh, si Apple. Hello, Apple. Oh, kumusta? Ha? Say, kumusta, uy? Okay ra ang imong pag-abot dito sa inyo? Okay naman. May problema. Good. Kumusta sa halan? Si Athena? Lipay kay sila nga nakadawat sa akong gipanghatag nila. Oh, may noon. Kanang Paul, Ha? ako'y problema. Problema? Unsa problema? Ha? Pabalhinon kog puyo ni Bong. Papuy, ka. Pabalhinon sa asa man? Iya kong papuyon sa iyang condo unit. Ipadang ako, anak. Wow! Condo unit, day! Huy, day! Intaw, day. Dawata na, day. Yung bari-bari, day. Dawata! Dawata, day. Balhin po yun. Unsa? Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliagais Paris. O palihog din ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.